Guys, good afternoon guys. Naturon diri sa Satori Cliff. Okay guys, Satori Cliff guys. Ato sudlon diri guys, ato explore diri sa sulod. So natay mga kuandri guys. Unsa man all day breakfast? Snacks. Sige nga na to boss. Naturon sa Byahe ni Juan. Shout out diyan ni Oriental bakang. Mo sila mga kamay cook dire. Kamay mulutuan ni. So mo ni siya mga kuan niya. Mino 65 barato ro sa. Available ni tanan. Baik taron dire makaunta dire kidawtan ni. Sa pila ka minutes umorder ka ng mga shake dire. Wala may shake. Wala de. Blender. So wala tayo shake ron guys, kinuha tong blender. So planning nga niyo, umorder ta dire pila ka minutes. Dali available na Kuan pa min, outdone pa mi og Ay. kanang kuan. Outdone lang ham ron. So say available ron. Kanang pwede na to makaon. Price. Pila ka minutes ang price? 10 minutes. Kani? Okay guys. Pabalik mo ron, mautana sa miss. Anap, wala naman eh, wala man yung halo-halo o na? Sir. Nara? Nara tayo halo-halo. Pila itong halo-halo? 70. Sige. Sige boss. Okay. Shout out diha mga guys. Ang atong mga kuyog. Mahulawon ni sila
Mga shiny sila, mga amang. O guys, ulit nami guys. Mora to ang kuan diri sa Satori atong na-explore mo to yung mga nadugang sa last time nga dirita. Nanay mga daghang higda-higdaan diri guys, mga duyan. May mga standbayanan bago. So guys, salamat sa paglantaw guys. Mo to atong na-explore diri sa Satori. Na sila yung mga nadugang diri nga mga picturanan, mga tambayanan. Naputay mga diya pwede ta ka higda-higda dito. Na sila yung mga bed dito, pwede ta ka higda. So guys,
Suroy na mo dire, sawa pa kari sa Satori. Bugnaw kay dire. Dagang kay mga shade. Napuno tag kahoy. Ipalibutan tag mga kahoy guys. Dahil dito sa dagat, kita taganin na dito og sea turtle. Usa ka buok guys, ni gawas gud ang iyang ulo guys. So tinuod gid siya nga sea turtle. So nato dire daanan guys oh. So pwede ta kahigda-higda diha. Free of charge na diha. So pwede po ta diha mag tambay-tambay diha. Huwag na po tayong mga cottages dito sa kilid. So gapadayon pa sila develop there guys. So thank you for watching, and don't forget to like, share and subscribe.